Tungod kay ligara na po ang text scams, National Telecommunications Commission misubli sa pagpahimangno sa publiko. Samtang ang NBI 7 nakikita og pattern sa oras din mo siaw ang mga online scamming. Ano yung report? Subling niauhag ang National Telecommunication Commission kung NTC sa tanang broadcast station sa pagpahimangno sa publiko sa text scam. Matod sa NTC, nagkadaghan ang binuang o pagpangilad karon sa text. Ang uban ini, mutanyag og fake jobs, telco bonuses, lucky winners, bonus, double cash ug money scams. Samtang, base sa investigasyon sa NBI 7, nakita sa ahensya nga adunay pattern sa oras diin mugara ang cyber criminal. Apil na ang online scammers. Bago lang nikatap ang mga mensahe sa messenger nga nagkanayon nga ikaw ba ni ang nasa video? Matod sa NBI nga oras nga ablihan kini, mahak na ang account. Matod ni Attorney Rinan Agustus Oliva, ang direktor sa NBI 7, nabantayan nila nga sagad mahitabo ang online scam kadlawon o sayo sa buntag. Gituyo kini sa mga scammer tungod kay ang mga biktima na alimungawan pagikan sa ilang pagkatulog. As a reminder to the public, sa among giimbestigahan, usually ang email ipada kanang kadlawon, 1 o'clock, 2 o'clock in the morning. Kana bitong alimungawan pa kanya, maklik nimo ang link. Busa pahimangno sa ahensya nga think before you click aron dili mabiktima sa mga cyber criminals. Do not click unwanted links, diba? Do not share your personal information, your bank details to anybody. There are security measures like the OTP, one-time PIN na di mo i-share og lain. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.